May hapon bay, Bisaya. Ano ko upload sa Bisaya nga channel kay murag na-stress na ko nga rin sa hinampak nga nag-skwilam kog masters karon nya COVID nya kanang dugay na kawa ka eskwela ba nya human kalit na kabalik eskwelahan nya eskwela nimo kalit lang cancel mga klase kuha na siya tarang online na nya kanang bugo pa kay ka kay di man ka millennial di man ka bawo nga unsaon ning online daggan man ni kay mga nag-in ka ni para internet check ka ni nya ang style ba kay kanang magtuon ka before magklase klase anyong mga maestra magsige na lang kanang nakabasa na mo sa inyong mga lecture napadala man ko kanang PowerPoint basahan na siya mo na inyong lecture karon dapat kabaw na mo sige buhatan na ng exercise ana siya bay piste na buang ko na stress mo to wala kay koy upload karon pero ato ning balikon mag-upload ka daghang mabisaya maski way klaro kay murag naka-recover naman kuno ko ay ko gamay rasad kay murag tagbungonon makupistin hinampak anyway karon padung na siya kadang winter bay kanang kay makita sige lang makita nimo diya mga kahoy nagkakuan na human ng autumn nya mag laya ng kahoy na bukog na hindi ta siya ilaag pero di man kay COVID kay bawo na mo so sige sugdan na rin balik mabisaya buhion tani let's go bitaw magkuan sa ko daghan pa kog buhaton kay baka daghan kog mga napoy computer diha ang Mac pangkopya na sa kong kuan sa koy iPad dito asa to tura iPad nya to napagi Mac tulo na kabuka akong computer dito pita ay murag busy mo kunuhay ko pero sige bay ato ning paningwaon yung mura to high ras ako karon oh sakto sige so yun akong vlog mabisaya ko na ako ibang content usually wala mo ko itug so mata lang ko ay mo niya kung kuan tabi lang ko ba diary muna siya mura kong buang no ani siyang style hang ako kuan day bay muni siya mong balcony way gamit kay nay ali so feeling ni mo na kay balcony makatambay-tambay ka mag-inom kape-kape ka diha mag-unsa pa ka diha pero pakilid man to mga kasada nga torpita so ina nang gialihan nga ri aron ang silingan akon sila privacy muna siya kanya maglingkod ka diha way gamit imong balcony kay ang dito man sa taas makita ang view niya ang view mukabuot pa ka mo wag yun noon kung ikaw sa nagpuyo nga to di sa gaganahan mga tao nga rin nimo mag-ilis pa lang nga dito niya mulubot na yung mga kagid so muna siya so atay magtambay ko diha wala kay view kati nagpainit lang ka diha mo rin mo buhat kita nimong gawas ba yun muna na siya autumn nabukog-bukog ng mga kahoy kuruga sige muna siya so mura sa to ko ma-share sa inyo tanan karon kay wala mo koy ma-share musta lang ninyo hope ka mo okay sad so kabang dikilikay sa mo sa mga kuan ay mo patakag sa unsa diha kay COVID pa wala pa tay tambal sa COVID nya nga tong mga vaccine sige tambal wala pa tay mga vaccine nya sakit kay masakit kay sakit pa gid siya so kamo dia hugas kamot ay pabadlong mura sige bye bye